Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga ang Ginoo diay dili sa tanang higayon malipay kung magsige tag simba, magsige tag halad, o magsige tag kanta, o magdayeg ta niya. Duna diay panahon nga ang atong gihalad di na niya dawaton niya. Kung musimba ta niya, bisag mag-isa-isa pa ta sa atong kamot, mulingiw siya. Matud pa niya, "Nilingi ako no imong tupad." Ning na gidawat ka kas Ginoo ron, gidawat ka. Hastag og kuno ang atong mga pista. Karon ga so na batag sa ulog sa atong pista na Santiago Apostol, dili na niya kahimutan ang atong mga misa, di na niya kahimutan. Og kanus-a man na mahitabo? Basta dili nato buhaton, matod pa diri, "Panghugas kamo og hinlui ang inyong kaugalingon hunong na sa pagbuhat og dautan ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya ug tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo ug labani ang mga biyuda." Kung wa gani nato ni buhata nya magsige tag simbas Ginoo, wa gyud kapuslanan. Kanarong gahimo dias impeachment og kanang pagsigi og panglutos, padakop ani mga kaakbang las politika, manimba ra ba na usahay? Aw, kanunay man tingali kay napamana sila'y kuyog ani mga madre og pare. Naluoy ka sila sa atong mga dinaog-daog nga mga kaigsuonan? Sa akong nabasahan dito sa komentaryo man tingito usa ka lawyer, ang gasto kuno anang impeachment, apil na itong hearing dito sa Congress, ang gasto lang kada adlaw 70 million. Unya moabot na silag mga 30 to 60 hearings. So ibutang ta lang og 30 times 70. Pila man na? Ha? 200 di oy, 2.1 billion siguro. Unsa naman hinuon mo eh. Unya og moabot pa gyud og 60 kay ni propose man to ang prosecutor nga 60 days hearing kuno. Di mahimo na ng 400, almost 500 billion. Adi di pa 5 billion. Unya unsa may ilang gipangita? Ang sentros ilang gipangita kana ra gyung 125 million. Tulo pa lang kaadlaw ang hearing. Wa na, alkansi na ta. Mura bag mugasto kag 5 billion para makuha nimo ang 125 million, pagkadakong alkansi. Mugasto mo ana? Asa ka mangitag negosyante nga musugot ana? Mamuhunan ka og 5 billion para lang ka maka income og 125 million? Mo invest ka? Bisan kay tingi ka nang naninda nato dihag kandila, di mosugot ana. Imong puhunas kandila 20 pesos, nya imong ibaligyag tag 5 pesos. Kaya ka na? So mura gyud sila nakaminos na lang gyud kaayo nya. Diin man na nila gikuha kanang naang alkansi? Gikuha nila sa atong buhis. Nya kay wa naman tay buhis, gihurot na magkuha. Nangutang sila mo nang taas na kay tag-utang karon. Hapit na moabot og 19, murag 19, sobra na, 19 trillion. Mangutang sila trillions aron igasto nila sa paggukod sa ilang mga politikanhong kaatbang. Nalimot na sila sa mga byuda, sa mga ilo. mga orphans, sa atong mga mag-uuma, wa nay farm to market roads, sa atong mga estudyante, wa nay mga classrooms, wa nay mga facilities sa atong public schools, sa atong mga masakiton, wa nay mga sufficient nga tambal og mga nurses og doktor nga nag-alagad sa atong mga public hospitals. Hapnigo na lang ang mga masakiton sa usa ka bed ana. Naa gani manganak, tulo ka inahan gahigda sa usa ka bed. Wa na giuyon sa bed, gibabag na. Gabitay ang tiil. Di ka napakauwaw nya sila didto siging dawat og milyon-milyon? Mao na giluod ang Ginoo nya manimba ning mga tawhana, mag-isa-isas kamot, magluhod-luhod. Moingon ang Ginoo, "Mulingiw ko. Giluod nako anang inyong naong." Ana. Mao nang kining pamulitika ngilad gyud kay ni basta yawa ang magiya sa mga politicians. Ug unsa man ang kinaiya sa yawa, ang iyang kaugalingon maoy iya gyong atimanon. Mao nang niingon si Kristo, ang magmahal, ang magamping sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Or ang iyang atimanon, ang iyang pamilya. Mao nang naa taroy mga political dynasties. Kana bang ang kaayuhan gyud sa ilang pamilya ang ilang atimanon. Mao na niingon si Kristo, kinsa tong magmahal sa iyang inahan, amahan, anak, asawa, bana, labaw kanako, dili angay kanako. Ngi lingyay mong tupad ingna kinsay imong gastuhan og kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya? Ingna ba? Ingna kinsa man gyud imong gastuhan anang imong kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya? Lingia ba imong tupad? Di ra ba manglingi ay? Oh, kana usahay ra ba sige kag simba, sige tag simba, ang atong giampo, "Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong mama, Ginoo ang akong papa, Ginoo ang akong bana, ang akong asawa, Ginoo." Bisan ganig 90 years old na, na cancer, "Ginoo, ayuha intawon ako mama sa cancer, Ginoo." Wa gyud kaingon nga, "Ginoo, di na lang ni nako tingali gastuan ang akong mama kay 90 naman eh. Ang kaning akong i-budget sa iyang chemo, ako na lang ning ipalit og raffle ticket. Kay gamay para ba kay mighalin, daghan pa kay halinonon." Pila pa'y atong halin? 41,099 ka tickets pa. Oh, pakpak lang yapon. Naa pay 209,000 ka tickets nga upamahalin. Na, ha? So, ayuhon ta ginig balanse kinsa may atong gimahal. Nya ang atong hangyo sa Ginoo, "Ginoo, panalipdi taon ko, Ginoo, panalipdi taon ko sa mga dautan." Unya, ang imong silingan galisod og agi sa inyong agianan kay imong gikural. Maagian, matapsingan na ang mga habal-habal nga nagdagan kay ang imong tindahan imo yung gibutang diha sa kilid sa karsada. Unya parkingan pagid mo sa imong motor or sa imong e-bike or sa imong multicab. Ang moagi sa karsada atubangan sa imong tindahan or sa imong balay nga imong giparkingan, ari na intaws tunga-tunga sa karsada. Peligro na nga matapsingan ang mga kusog mudagan, labi naghubog-hubog ang nagda kay pista sa Compostela. Matapsingan na hinuon na. Nya sige yung, "Ginoo intawon luwas ako sa kadautan." Nya ang imong silingan imong gibutang sa kadautan. Moingon Ginoo, "Giluod ko nimo." Wa kay ayo sikag pangandoy anang imong kaugalingon, ya wa nimo ampingi ang imong silingan. Muna pasalamat ko aning uban dinhi na naman ko'y nakitaan, labi na diha sa atubangan, ilag yung gilimpyuhan, wa na sila mo parking diha, pero naa pag yung mga buangon mo parking lang gyapon. Naa. Mga bungol siguro na may tag madayunan. Madayunan ba? Or mga buta ba ka na sila nga wa kakita nga karsada din na ilang giparkingan, may untag madayunan na lang gina sila pagkabutang. Nganong inyo mo manginang parkingan nga di man gani ikay naghimo anang karsada? Ang publiko may naghimo ana. Ang nagbuhis ana, kung gikuha man na gikan sa panudlanan sa atong gobyerno, ang gabuhis ana ang tanan man nga publiko. Nganong imo man ang himuong private garage? Pangabang dito private nga lugar. Mao na gibuhat ngadto sa Japan, Singapore, di sila mo parking sa kalsada, doon na sila yung mga parkingan nga gihimo, maglakaw sila padung didto. Kung naa man sila sakyanan. Dili kay ilang ipasad-pasad anang karsada, bisan gani ilang mga subdivisions dito, mga private nga subdivisions nila. Dili ka kaparking anang karsada diya sa inyong subdivision, pero dinhi sa ato, gapasad lang ang sakyanan diya subdivision. Ang ilang balay aron makapasar sa ubo, naay parking space, garage sa ilang balay nga design, pero gihimong sala. Gihimong hayhayan. Nya ang ilang sakyanan tuwa gi-parking sa kalsada. Sakto pa katana. Dito na itungtong sa atop ang inyong mga hayhayan. Aron ighangin, manglupad na. Nya kanang inyong sakyanan isod na nang inyong garage, nya gihimo naman ang inyong sala, diha mo pangatog sa inyong sakyanan, diha mo pangaon. Part na sa inyong sala. Aron limpyo ang karsada. Di ba? Kana simple ra kay na. Pero ang pasabot ana matud pang Kristo, hustisya para sa mga nanginahanglan nimong isig katao. Ug mao na nga sa atong tubag sa Salmo, niingon diri, "Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios." Kinsa kahay matarong karon nga naghuna-huna gyud sa kaayuhan sa Pilipinas? Mga Marcos Group o Duterte's Group? Kay kanang Pinklawan ug ang Marcos karon murag naghiusam na sila. Didto ka sa atong Senate karon, gahiring man na sila. Kinsa kay naghuna-huna para sa kaayuhan sa tibuok katawhan? Ang mga majority nga grupo nila ni Senador Gatchalian o ang minority nga grupo nila ni Cayetano o kanang napriso karon nila ni Jinggoy Estrada o Marcoleta? Kinsa karon ang naghuna-huna og naningkamot nga masulbad ang dagko kayong kawat sa kwartas atong nasod? Kining gipangpriso sama ni President Duterte, ni Mike to Defensor, Jinggoy, Marcoleta, Bato de la Rosa, o kining nagpapriso nila sama nila ni Remulla, nila ni Bongbong Marcos, nila ni kanang mga na senador na kusog ay manghulga nga ipapriso dayon ka kundi ka mutakli gadto nila? Kinsa kanila ang nagmahal sa mga pobre na gyud kaayo in town, nagantos na tong kaigsuonan nga karon nga nig-uwan-uwan na sad, purti na sang baha sa palibot? Mga igsuon, bahala na og naay daghang mga yawanon sa atong palibot, kita unta makakita unsay pamaagis Ginoo ug unsaon nato siya pagsunod. Kay matod pas Ginoo, "Wa ko ni anhi para magdala og kalinaw. Kagubot ang mahitabo tungod kay daghang yawa sa kalibutan." Kinsa ra may malinawon sa kalibutan? Ang mga tao rang nagsunod sa Ginoo. Ang mga tao nga nahigugma sa hustisya, sama sa atong patron Santiago. Naputol iyang liog tungod kay daghang naglagot niya. Siya'y unang naputlan sa liog, gipatay sa 12 ka mga apostoles. Pero buhi siya hangtod karon. Sama ni Mama Mary, gipatay in taon ang iyang anak. Pero hangtod karon buhi si Mama Mary. Aktibo kay siya tungod kay nahigugma siya sa nanginahanglan. Gubot ang palibot ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gubot kaayo ang palibot og kinabuhi sa mga apostoles og sa mga santos nga ato karong gipasidunggan dinhi sa atong kalibutan. Pero nagpadayon sila. Kay ang tinuod nga kalinaw wa diha sa gawas sa atong kaugalingon, nia sa sulod. Kanang magsigig palit na tog raffle ticket, malinawon ka na sila o dili? Lingay mong tupad ing na malinawon ka kanunay. Ah, na malinawon ra na siya kon magsige na siya palit og raffle ticket hangtod karong July 25. Unya kita sa dinhi malinawon sad ta og malipayon, labi na gyud og mahuman na gining atong bell tower. Lima biya ni kabuok: bell tower, Adoration Chapel. Ato gyud ang gipaningkamutan ang Adoration Chapel nga ma blessingan unta na ni Archbishop Abit Uy karong Sabado. Ah, karon naman ding Sabado. Oh, 18. Kan di balasan nato yung saon kan. Unya ang atong bag-ong CR diha mahuman na unta taon na og magamit nato, pero dili pa na karon, mahuman dayon pista. Ang ato dihang atubangan nga kanang Walk of Apostles, ato na sad unta nang mahimo aron nindot na kay natan-awon padung dinhi. Og ang ato mga lingkuranan, ato ni siyang mailisan ug mahuman na nato, makaingon dayon ta, "Ginoo, salamat." Pero moagi gitag pag-antos. Naay mga banag asawa karon nagkagubot na kay ang asawa gusto yung mopalit og raffle ticket, ang bana dili gusto. Naa sa gani mga ginikanan karon nga nisulti nako, ang ilang anak nga gamay magsige ingon, "Ma, palit lagi ta raffle ticket, ma, Padersiano ana." Sa unsa makawa na tay kwarta diri? Ah, palit lagi ta. Suko in taon ang ginikanan nako, "Tumani na lang ng imong anak kaysa magsige nag-ingon bitaw, kaysa magsige ingon palit ko duaan, ma, palit ko anang duwa ko computer, duwa ko." Kanindot anang anak mo hagad og palit og raffle ticket. May manggani unta kamo mga ginikanan, kamoy magsigig tudlo sa inyong mga anak, "Dong, ay sa og duwa sa computer, dong, ha. Ato ning tigumon kay palitan ni raffle ticket." Ngano man, ma? Mao man ni maghatag og maayong kaugmao nato. Mao man ni ang paagi aron maduol tas Ginoo. Nya og magsige di kog duwa computer, ma, di lang ta palit raffle ticket, maduol ka siyawa, maliwat ka na mga kawatan kay diya sa atong gobyerno karon kusog kay ka mangawat. Nya tudluan ka siyawa nga ipapatay ang imong mga kontras politika, nya maimpirno dayon ka. Unya man naa man sila daghang sports car. O tan-awa na sila sports car, pero ilang naong dagko kay aibag. Hasta magtabi sila, magbuwa-buwa ng laway sa ilang ngawi. Nya gusto kay nanay, sa di na lang kumaoy. Sa sige, ari ka sa simbahan aron limpyo kanunay ang imong kalag, bahala nagkuwang tas kaon. Ano? Anaan nyo pagtudlo? Mansan mo'y ayong tudlo. Gabii, nagkuan ta, nagmotorcade ta, nakasud na ta dito sa Bulwang, nya dayon, sud ta dinhi sa kanam niya sa may Kugon. Ah, karong gabii, magkuan na sad ta, human sa atong main novena karon alas 6, magmotorcade na sad ta. Nindot eh. Ano bang mura maka-imagine ka ba nga ang kalisod ana nya adto ta mosod ngadto sa Kabadyangan karong gabi, lahos ta dito sa Katikong. So kamo mga taga Katikong, pagbantay mo diha, limpyuhin ang inyong agianan, sig parkingan na sa ninyong nang gamay ra ba ng daan diha. Unya balik ta, ari ta molusot sa moagis Tamiaw. Oh, kamo dihang mga taga Tamiaw, klaruhan ang inyong agianan diha, ha. Nya dayon lusot ta diha sa Istaka, nya U-turn dito sa atong may Welcome, nya balik dinhi. Ah, ana karong gabi na. So panguyog sad mo eh. Ah, mga tiwas na lang mo, nya di mo mukuyog. So nguyog ta ha karong gabi eh. Ah, bantay mo.